The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Tatak, alas 6:04 sa sayong kabuntagon. Mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, mga kasama, sige hapon, ining laing adlaw sa Ginoo. Ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko niyan usab sa kahanginan. Of course, dinigyapon sa Arimen Dipolog, DXDR 981 AM. Usab nakasimulcast sa 94.1 FM. Usab, no? Sanglit naka-internet, no? Online internet ang Arimen Dipolog. So, buti pasabot nga makita usab ta, no? Sa makita ug madungog, no? Sa arimendipolog.weebly.com. Sa gyapon ang ubos ninyong alagad, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, mao gyapoy makig-uban kaninyo sa maong tulumanon. Pizza 18 sa bulan sa Oktobre tuig 2015, no? Pipila na lang ka adlaw ato na usab sa ulugon ng atong kalag-kalag. Adlaw sa mga santos ug adlaw sa mga ituan natong ning panaw na sa laing kinabuhi nga tuo pa sa estado o lugar nga kinahanglan pas sila linisan, no? Sa maong estado nga kanang gituwag natong purgatorio. Og ato man gisaad kininyo nga atong tubagon ang pangutana nga naka-text, no? Dinhi kanato og mga tulo-upat na to natubag na to og karon ang mahitungod sa purgatorio. Mukaong kaayo ni sa atong sa ulugon karong Nobyembre 2. Well, no, mga tinahod nga tigpaminaw ato sang i-plastar ang kanabang objection. Okay, sanglit kining atong tulumanon lagi ang kahayag sa pagtuong Katoliko punting o hisgot mahitungod sa mga objections, mga pangutana. Kay mao man ay giisip por nato, gihuna-huna nato nga kung naay kahayag naapoy kangit-ngit. Sa atong pagtuo giisip natong kangit-ngit ang mga pagtulun-an nato sa Katoliko nga wala masabti. Kay kini mga pagtulun-an nato sa Katoliko nga wala masabti, mao nang wala dawata. Ang uban maingon dili biblikal. Mao ni ang makapaluya nato sa atong pagtuong Katoliko. Ug gani mao ni gihimong babag. Gihimo ning babag sa atong pakighiusa sa Katoliko. So mao na nga kung naay kahayag, naay kangit-ngit, naay kahayag. So ipadayag na to ang objection,
o pangutana, dayon isunod na to ang tubag nga nagsilbing kahayag. Kahayag sa pagtuong Katoliko. Well, ang objection mao gihapon, ang tenor sa objection kining naaba sa Biblia ang pagtulod ang purgatorio o naaba sa Biblia ang pulong purgatorio. Ang uban basta dili gani mabasa ang pulong, ang litra, moingon na dayon na kana dili tinuod og dili angay dawaton. Pero timan-an biya nato mga tinahod nga tigpaminaw. Ang pulong, for example, ang pulong Trinidad o Trinity dili mabasa sulod sa Biblia. Pero daghang nagtuo anang Trinity. Dili tungod sa litra, kundi tungod kay ang gihinganlan ni anang pulungan na as Biblia. So may buta to ipasabot, no? Well, daghan kayong mga pundok tinuhuan ron nga wala nila supaka ang doktrenas Katoliko mahitungod sa Santissima Trinidad. Of course, dili noon tanan na ay mga tinuhuan gyud nga ilang gisupak na sama sa ato mga igsoong Iglesia ni Cristo. Ang kining Jehovah's Witness ug uban pa nga wala mo dawat anang doktrina sa Santissima Trinidad tungod kay ang pulong pa kuno daan, pulong o termino nga gigamit Trinity di ko na mabasa sa Biblia nya nganong mutuo man ta na. Pero dili tanang mga pundok tinuhuan nga dili Katoliko ang wala mo dawat ana. Naay ni dawat ana bisag kanang pulong nga dili mabasa sulod sa Biblia. Unsa man kanang mga born again Christians, of course dili tanan kay naapoy dili, no. Ang ato mga igsoong Seventh Day Adventist. Ang ato mga igsoong Seventh Day Adventist nagtuo sila og Santissima Trinidad. Bisan dili mabasa kanang pulong Trinity sulod sa Biblia, pero nagtuo sila tungod kay ang buot ipasabot anang gitawag og Trinity naa mas Biblia. Unsa man ang Trinity, no? Santissima Trinidad. Usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona. Naa ba nas Biblia? Nas Biblia nga ang Dios Amahan, Dios. Ang Dios Anak, litra por letra, masabot o implied o explicit, mabasa, no? Nga si Kristo Dios. Ang Espiritu Santo, buhat 5, gipasabot nga Dios. Pero dili sila tulo ka Dios kay usa ra man ang Dios. Bori pasabot nga ang usa ka Dios naa sa tulo ka persona. Mao nay gitawag natog Trinity. Usa man ang Trinity. Kanang tulo. Ang niti united or nagkahiusa. Una usa diha sa kinaiya sa pagka-Dios. So mao na nga kung pananglit mo ingon ta nga dili mabasa ang pulong, mahimong dili mabasa ang pulong, pero ang gihinganlan ni anang pulong nga naa sa Biblia. Pwede nato tawagon siguro sa laing ngalan o di nato hinganlan pa diretso lang natutuhuan ang gihinganlan og naa sa Biblia. Kay kung mayon ka nga adi kumutuan ang Trinity, kay dili mabasa ang pulong Trinity sulod sa Biblia. So kung atong sabto ng pulong nga sama ra nga wala ka mutuo nga naay usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona. Kay mo man ay buti pasabot anang Trinity, no? Santissima Trinidad. Usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nituo ta ni anang Trinity dili tungod sa litra, kundi ang gipasabot ana naa usa ka existido og gitudlo sa Biblia. Kinaa man gyud usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona ug dili ka mosugot nga nganlan nag Trinity aw ikaw lang. Niya ang ako lang pong kanabang pangutana kung naa ba po'y mabasa sa Biblia nga ang usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona hinganlan o gam-an og termino nga Trinity bawal usupak sa kabubuton sa Dios. Well, wala man po'y mabasa sa Biblia nga supak ang Dios kung hinganlan og Trinity ang iyang pagkasya. Di ba? Niya naa sa Mateo 18:18
na ay mabasa diha nga ang simbahan na ay authority o gahom sa pagdili og pagtugot, di ba? So kung naay gahom ang simbahan sa pagdili og pagtugot, no, of course diha po na sa mga butang pwede siya, no, magkatugot, pwede sa makabawal, pero dili po nun niya mahimong hubaran o itugot tong wala itugot sa Dios. Sama ng napulo kasugo, divine law, moral law man na siya. Dili na to na word on. Di na to na mahimong word on. Pero sa mga butang nga wala tadid wala tadid sa Ginoo, ana atay gahom sa paghimo ana. Wala may mabasa sa Biblia nga magdautan ang paggama og kanang termino. Gani kung dautan pa ang paggama og termino o pulong, dili na lang ta mo gamit ani atong mga Biblia nga Bisaya in English. Okay, wala dili maning mga pinulungan ang naa sa mga na original gyud, no? Kaysa atong nahibaw-an kining Biblia ang daang kasabutan Hebro na ay napoy sa New Testament sagol na Aramaiko o kining Griego, pero walay in English, walay binisaya. Atong gihubad kana ring mo intang mutuo kag Dios, tuo kag Dios, tuo kag Dios, pero sa original nga pulong gigamit ana dili na siya Dios. Sa Hebro Elohim na, dahil mo ka sa Griego Theos. So walay pulong Dios sa original. Pero nganong nagtuo man daan ng Dios? Kay ang tukbang ana Theos sa Grego, Elohim sa Hebro. Di ba? So ingon na pod. Kung moingon ka nga dili tinuod ng Trinity, no? Example pa niya, pero atong tema sa pagtubag mahitungod sa purgatorio. Pero atong gi-example ning Trinity kay parehas man pud ani nga ang pulong Trinity dili mabasa sulod sa Biblia, pero ang gihinganlan ana naa sa Biblia. Kay kining purgatorio ingon ana gihapon mahimong dili mabasa ang pulong purgatorio diri sulod sa Biblia, pero ang gitawag anang pulongan naa sa Biblia. So atangin ninyo karon unsa ang mga bersikulo sa Biblia atong gihimong kapasikaranan o pamatuod nga kanang purgatorio o kanang estado o lugar nga gitawag anang pulong naa na sa Biblia. No? Pero atong klarohon na mahimong ang litra nga pulong yun purgatorio dili mabasa sa Biblia. Apan ang gihinganlan ana na sa Biblia. Simple ra kayo, no? Kaya kung wingon ta nga dili man mabasa ang pulong purgatorio di sulod sa Biblia, so walay purgatorio. Unya kung atong sabton ang kahulugan anang purgatorio naa mas Biblia. Unsa man kanang kaluwasan na angkon pero iagi sa og kanang pagpurify. Diri sa Biblia termino ni kalayo. Pero ato sang tapuson tong example nga kanang Trinity. Ang Trinity mao lagi, no? Daghan sa ato mga igsoong dili Katoliko ang nagtuo ana bisan dili mabasa kanang pulonga. Kay ngano man ang importante ang gitawag man anang pulonga o ang kahulugan man. Unya wala man ta did sa paggawa gama og mga pulong. Parehas ra gud na anang nakinilig-on ka ining usapon sa example. Kanang pulong monotheism. Monotheism gamit ng pulong sa Griego nga mono, only. Theism kanang pagtuo nga usa ra ang Dios. Mao may bot pasabot anang monotheism. Monotheism means a belief of one God. Ang pagtuo nga usa lang ang Dios. So tinuod ba na? Tinuod kay usa ra man gyud ang Dios. Pero kanang pulong monotheism kana yung pagkapulong nga di gyud ta kabasa sa Biblia na monotheism. Naa siguro mabasa kanang mono sa Griego. Pero kanang isumpay yun ng duha monotheism di kita kabasa na sa Biblia. Di ba? So mayong ka nga di ko motuwa ng monotheism kay dili na mabasa sa Biblia litra por litra.
Buot ba ipasabot dili ka mo tuo nga ana ay usa lamang ka Dios? Kami nga tuo ko. Una mo man ay pasabot anang monotheism. Ito pa tuo kag monotheism. Kung nagtuo ka nga usa lang ang Dios. Kay kanang termino aksidente ra man na. Wa may dautan kung mugama tag termino mo invento ta og termino o kanang i-translate nato. Di ba? Kay kana ding kita. Wala man ta did is Ginoo nga magbuot-buot tag unsa ingala nato. Di ba? Inana pod na mga pagtulon-an sa Biblia explicit man o implied nga ang simbahang Katoliko naggama og pulong o termino which is dili dautan pras ba nang pagsimba sa Dios o yukbo sa Dios. Kung ayohon na tugtuon ng Biblia, dili man managsama ang gibug-aton anang yukbo. O naay yukbo nga para sa Dios kanang gitawag nato sa Grego og latria. Kinatasan nga yukbo o simba. Pero naay yukbo nga dili yukbo nga pagpakadiyos. Mo na gitawag sa Katoliko og veneration o sa Grego dulia. Then sa inahan gipalabaw hyperdulia. Pero dili gid mo lapas, dili gid mo tupong atong yukbo nga iya sa Dios. So gitgam-an nag mga terminos Katoliko para sa yon ba nato ba pagtuon aron mahibaw nato ang kalainan. Nya uban mingon na asam na mabasa Veritas kanang pulonga na mahimong dili mabasa ang pulong yod o ang litra pero ang buot ipasabot na sulod sa Biblia. Example, katong yukbo nga para sa Dios di naman na kinahanglan pang i-prove nato kinahanglan naman yun sa Biblia. Kinahanglan yukbuan yun ang Dios. Pero kanang yukbo alang sa mga tao isip pagtahod nga gitawag sa Katoliko og veneration o dulia. Naa ba example ana nga mabasa na sa Biblia? No, ang pulong veneration dili mabasa sa Biblia pero ang buot ipasabot ana na sa Biblia. Saman, sama anang sa Buhat 16:29 ug 30. Buhat 16:29 ug 30 si Paul ug si Silas diha giyukbuan. Pero dili na yukbo nga pagpakadiyos. Umo na example nga kana gitawag na sa Katoliko og veneration. Gipalahi na siya sa simba nga o yukbo nga para sa Dios nga gitawag sa Grego og latria. Dili gyud nato parehason kay kung parehason nato dili gyud magkadimaw ang atong teolohiya. Kay na may mabasa sa Biblia nga sa Dios ra ka mo yukbo. Nya, mo bitaw na ang uban kay ang ilang pagsabot anang pulong yukbo usaraman na pag-ingon sa Biblia nga sa Dios ra ka mo yukbo. Nya, Katoliko gayukbo-yukbo mag mga santos, mayon ni ka nasayop ang Katoliko. Na makaingon jud ta og nasayop ang Katoliko kung wala ta kahibalo anang gibug aton nagkadaiya o dili parihas nga gibug aton anang yukbo. Kanang giingon sa Biblia nga sa Dios ra ka magyukbo, ang mot pasabot anang yukbo kadtong yukbo nga pagpakadiyos, katong kinatasan gitawag sa Grego og latria, supreme worship that can only be given to God. Pero kung mayong ka nga naa ba yukbo nga para sa mga tao o mga balaang tao, naa. Kana dayong Buhat 16:29-30 nga si Pablo og si Silas giyukbuan. Mo na gitawag sa Katoliko og veneration o sa Grego dulia. Lahi itong para sa Dios. Kay kung moingon ka nga wala yukbo para sa mga santos, na laksion na lang nato ng Buhat 16:29-30. Unya sa atong tema mahitungod ana kanang mga pagyukbo, pag-venerate ato mga santos, siguro no katong mga daan atong listener, ibalo na mo unsa kay mga bersikulo pas Biblia atong gigamit ana. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. Pero lain po tong sa kaso ni Cornelio. Kay ang kaso ni Cornelio mao po ni gigamit sa mga igsuon natong mga dili Katoliko o mga igsuon natong nahimulag. Mingon sila nga Veritas, wala gyud yukbo para sa mga santos sa Dios ra gyud kay si kuan dia sa Buhat 10:25 ug 26. Si Pedro iyang gibadlong si Cornelio, si dihang giyukbuan siya o gisimba siya.
Mo. Ya, nganong kamo mga Katoliko, naamang yun na ninyo kanang yukbo sa mga santos. Ang simpleng tubag ana sa Katoliko, ana lang. Anang higayuna, nakita ni Pedro nga katong yukbo ni Cornelio daw gi-exalt siya mura siya gipakadiyos. Ngano man kay ang background go diya sa mga buhat, kung ato ginang basahon overall ng buhat, na ay mga tao diha nga naghuna-huna nga siguro ang mga apostoles, mga Dios siguro ning nanaog sa langit kay naghimo mga katingalahan, milagro, which is sayop. Ang mga apostol dili gyud na Dios, gihimo lang silang kasangkapan sa Dios sa pagmilagro, pero dili sila Dios. Pero naay mga tao sa diya sa mga buhat, no? Ayuha ra kog basa ng mga buhat sa mga apostol nga sanglit ga milagro ang mga apostoles, mayon sila nga alam mga Dios ni nanaog sa langit. So usa na sa nahuna-huna pud ni Pedro nga sanglit ni atong higayuna si Cornelio, wala pa gyud siya masayod ba sa about tibuok yun nga pagtulunan sa Christianity, kay ang iyang nasayran katumang karaan katong Jewish religion. Munang nasa huna-huna ni Pedro atong higayuna nga oy kini yukbo man ni nga iya sa Dios. Mo kanang gitawag sa Grego og latria. Mao nang gibadlong niya si Cornelio. Kay kanang simba nga iya sa Dios, iya ra gyud na sa Dios, kay kinatas-an man na, highest form of worship man na. So dili na pwede na to ihatag sa uban. Mao nang gibadlong ni Pedro si Cornelio. Pero wala na magpasabot nga wala yukbo nga alang sa mga santos. O walay tahod nga alang sa mga santos. No? Kay mabuti mabasa sa Biblia buhat 16:29 ug 30 nga giyukbuan si Pablo ug si Silas, unya wala badlunga ni Pablo ug ni Silas kadtong miyukbo nila o katong tinugyanan sa karsel. So mao na no nganong giapil na to ni sa atong pagtubag anang kanang purgatorio, no? Ato ning giapil kay kanang mga pagtulon-ana god gigam-an na to nagmanga termino sama anang dulya, pagyukbo nga alang sa mga santos, latria, yukbo nga iya ra gyud sa Dios. Dili daotan ang paggama-gama og mga termino. Ang kana pong kaluwasan nga maangko na to pero iagi ta og pag-purify na amang gali kanta na linisan sa ka ayha ka mupaingon yun sa langit. I-purify sa ka naa na sa Biblia gipasabot. Wala dili mabasa ang pulong purgatorio. Of course na ay mga hubad sa Biblia nga kanang purge, pero nagpasabot sa katong pagpanghugas ni Kristo sa atong mga sala. Pero kana yung pulong yun nga purgatorio, litra por litra, mahimong dili mabasa sulod sa Biblia, pero ang gitawag ana naas Biblia. Unsa man kanang ang kaluwasan na angkon pero iagi sa ka og paglinis o kalayo. Niagi sa kagkalayo. So mao na, no? So pero ako sang klarohon ninyo kinsa may supak ninyo, no? Kamong mga nagpaminaw nga daotan ang paggama og termino sa usa ka pagtulon-an nga naa gitudlo sa Biblia. Kay nganong nga nakapangutan ako ana ninyo, nganong gihagit mo nako ana, kay mingon man nga dili man mabasa ng litra nga purgatorio veritas nya nganong tuo mo ana. Ang tubag simple ra, mahimong dili mabasa ang pulong o litra nga purgatorio, pero ang gihinganlan anang pulongan na sa Biblia. So nituo ta dili tungod sa litra kundi sa gipasabot. Kay kung mayong kag walay purgatorio bot pasabot, wala ay kaluwasan na angkon nga giagi ka og kalayo o pag-purify. Di ba? So atong basahon na ang Biblia. Of course, mga igsuon, dili kay kinira na ay sa Makabeyo pagani katong pag-ampo alang sa mga nangamatay para mabadbaran sila sa ilang mga kasalanan, pero dili lang ang Makabeyo akong basahon kay controversial man ni alang sa mga dili Katoliko. Di mas lamutuo aning Makabeyo. Mao manggali ni hinungdan nga sa kadtong kanon nga gituhuan ni Martin Luther kadtong
pari nga Katoliko nga nirebilde o nahimong amahan sa Protestante. Ang kanon niya iyang gitaktak tong katong mga basahon nga parte sa daang kasabutan, katong naa sa Septuagint, katong 7 books nga naa tong Makabeyo, Sirach, giwala na niya kay kanang purgatorio nga nisupak siya anang pagtulon-ana, masuportahan man anang Makabeyo kanang pag-ampo alang sa mga nangamatay. No. So munang iyan ang wala na niya dawata. No. Nya kay hibalo po siya nga sa katong usa ka Jewish Council o katong sa nahimo sa 90 AD, wala man po na gi-appeal. So usap po na siya gihimo niyang rason nga wala gyud labot. Pero para nato mga Katoliko, katong Jewish Council invalid to kay nahitabo to 90 AD na. During that time, wala na power, wala na gahom ang Jewish Council. Kay kanang 90 AD, Christian era na. Ang gahom nabalhin na napasa na sa Christianity. So ang atong tuhuan anang mga tuiga ang Christian Council dili itong Jewish Council. Di ba? Unya ang hinungdan pod sa katong Jewish Council sa 90 AD, katong konsilyo sa Habne, ang hinungdan nga wala nila gi-appeal ng kanang 7 books, kanang naay Makabeyo og Sirach. Ibalo mo kay kung makigdebate gud sila sa mga Kristiyano, appeal man gyud nilang kutloon sa pag-support sa ilang pagtulunan. Yan kay para madisarmahan nila mga Kristiyano, wala nila gi-appeal to mga basahon na. Pero balikon ko sa pasabot ninyo mga tinahod nga tigpaminaw nga ang Jewish Council sa 90 AD invalid kay ang gahom, ang authority napasa naman sa Christianity, sa New Covenant Religion of Jesus Christ. So mauna nga ang Christian Council wa may laing mga council. Catholic Council raman, di ba? Christian Council ang padayag, no? Pila ka basahon ang Biblia, unsa kayo linamdagan, unsa kayo dili. So mauna nga giwala ni Martin Luther og appeal kanang Makabeyo sa iyang Biblia. Well, mga tinahod nga tigpaminaw, dili lang ang Makabeyo mo'y akong basahon. Ang basahon ako kining naa sa New Testament. Kaya naa sa New Testament gipasapot po ng purgatorio. No? Kanang purgatorio, gani, bisag dili pa ko muadto gyud sa official definition sa catechism. No? Hindi sa kumuadto, bisag ato, inato lang ba nga pagsabot. Inang lay kaayo nga pagsabot ba? Ma-prove na nato. Nga naa na diri sa Biblia. No? So, mga tinahod nga tigpaminaw, atong basahon ang 1 Corinto kapitulo 3, versikulo 14 ngadto 17. Naa diri manggod gi hulagway, gipasabot ang tulo ka kining destinasyon. Tulo ka destinasyon sa tao. Kanang ako na lang idiretso pag-una din ay explanation. Langit, imperno, og linisanan. Kanang linisanan gitawag na tog purgatorio. Kaya ang uban maingon man nga langit ra gyud imperno biritas, wala gyud nang linisanan o purgatorio. Dili na tinuod kay kung moingon ka nga langit ra og imperno, na unsaon man na pag-reconcile aning 1 Corinto 3:14 ngadto 17. Nga tulo man ka destinasyon ang gisgutan diri, no? Ako masahon na 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 14 ngadto na sa 16 ngadto sa 17. Giingon, kung ang gitukod sa tao diha sa patukuranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kung masunog kini, mahanaw kinigikan kaniya. Apan maluwas siya, samara nga nakalatas siya sa kalayo. 16. Sa walay duha-duha na sayod kamo, nga kamo templo sa Dios, ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios,
ug kamo mao ang templo niya. Gamito na to atong kaalaman niya. Gahisgot diri og ganti sa bersikulo 14. Pag abot sa bersikulo 15, gahisgot na pod siya og kanang galuwasan pero giagi og kalayo. Nakalatas siya sa kalayo. Kaluwasan na angkon pero giagi og kalayo. So ito pag i-purify. Dayon pagka 17 naghisgot og kalaglagan. So tulo ni ka butang gisgutan diri kay kining ganti unsa maning ganti diri. Di ba kung atong idiretso gyud atong paingnan kitang mga Kristohanon, kitang mga matuuhon nga kana bang faithful kanang maunungon, ang atong ganti mao ang heaven o langit. Di ba? Oo. Pero pag abot diri sa 15, gahisgot gihapog ganti. Kay kaluwasan man. Nagisgot gihapog ganti o kaluwasan pero giagi og kalayo. Iyon diri Kay kung usara mayong kaglangit ra nganong giingon ani man pagsulti diri sa 14 gahisgot na gapunting na sa langit pero sa 15 gahisgot siya pero lahi ang pagkaistorya giagi og kalayo. Apan kun masunog kini mahanaw kini gikan kaniya. Apan maluwas siya sama nga nakalatas siya sa kalayo. Ganti o kaluwasan gyapon pero giagi og kalayo mo ni gitawag nato sa Katoliko og purgatorio, linisanan. Naalagis Biblia. Balikon ko ang pulong purgatorio mahimong dili mabasa sulod sa Biblia. Pero ang gihinganlan anang pulong nga naa sa Biblia kining sa 1 Corinto 3:15. Kaluwasan na angkon pero giagi og kalayo. Ngano man i-purify kay ngano man guni mga igsuon. Ato ra ning later on ato pa gyud na-explain og ayo ngano nga linisan pa gyud ka. Okay. Linisan pa gyud. Okay. Dayon mo to ang sa 17 naghisgot og kalaglagan, Nindrio, busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. So diretso na lang ta although na ay mga lain pong emphasis ani yung mga bersikulo apan atong gidiretso ang kanabang sa destinasyon yun nato. Mayong ikagkalaglagan wa may laing gipunting ana impierno man. Di ba? Mayong kag destinasyon yun natong mga tao. Naara gyud sa tulo. Langit pero naay iagi og kalayo. Pero langit gihapoy paingnan kaysa pagtulon anggong Katoliko ang tanang mapurgatorio destinasyon ana langit. Iagi lang dito kay linisan sa parehas ra gud anang kana bang mo sulod ta sa atong balay gusto ta nga atong kuan ang atong sinilas o sapatos malimpyo para nili mahugaw ang salog sa atong balay. So sa dili pa ta mo kuan diha pa ta sa purtahan o sa hagdanan natay kanang trapo o unsa diha nga ato sang itaktak ang hugaw sa atong sapatos o tsinelas ay ta mo sulod sa atong balay parang limpyo dili hugaw mahugaw ang salog sa atong balay. Ang langit pod ingon ana man istrikto dili gyud mo sugot ang langit nga muadto ta didto nga natay bisan gamayng mansa. Nasa pinadayag 21:7 nga sa langit di gyud makasud dito makaadto bisan dunay gamayng mansa. So kung naatay sala niya dili ta kandidato pa ingon sa impierno, so iagi ta ana kay langit man atong paingnan. Mga igsoon. Well, unsa may gibasihan nato kay maingon na puta nga buot ba ni may pasabot beritas ang sala di ay dili man nagsama. Ay dili gyud man nagsama. Naagyoy sala nga bugat kanang dako. Gitawag na siya sa Katoliko og mortal sin. Sala nga ikamatay sa kalag o ika-impierno. Pero naay sala nga dili ika-impierno. Kung ma-prove nato na sa Biblia, mga tinahod nga tigpaminaw, so alang-alang iparehas nato sa impierno, di ba? Naasa man nato
gibase mga tinahod nga tigpaminaw. Naa diri sa 1 Juan 5. Kay basig mingon nga Veritas, parehas raman siguro gibug-ato ng sala. Dili, no? Naa diri sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 16 ngadto sa 17. No? 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 16 o 17. Giingon diri. Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo, nga nakasala apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. Tay sa ato sang klaruhon na unsa ning kamatayon nga gipasabot diri kay basig sabto ninyo ba nga hala dili day mamatay ang tao nga dili makasalaan ni. Ingon man diri. Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo, nga nakasala apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, na ba day tao nga dili mamatay? Muna nga to sang i-explikar unsa ning kamatayon nga gipasabot diri. Diri sa Biblia duha ka klase ang kamatayon. Kamatayon nga kana bang mupaingon ka sa impierno o kanang separation sa presence of God nganha sa tao o sa kalag sa tao. Kana bang sanctifying grace mo antihay. Mawala gali ng sanctifying grace sa Dios sa kalag sa tao o nato, no? But pasabot patay na ka. Mo na gitawag spiritual death. Spiritual death ang gipasabot ana, dili ni siya physical. Kay tanan mo hapit gyud ana kanang physical death. So ang gitumbok diring kamatayon is spiritual death, samaan ng kamatayon sa impierno. Klaruhan na itana kay basig mingon mo nga di man katuhuan Veritas na bagoy taong dili mamatay. Mamatay physically but spiritually mahimong dili mamatay. Unsa may atong prueba ana nga lain ha sa 1 Timoteo 5:6. Basahan ninyo 1 Timoteo 5:6 nga kadto galing byuda nga mapatuyangon sa sala niya giisip na nga patay sa espiritu bisan buhi pa sa lawas. Basahan ninyo mga tinahod nga tigpaminaw. Akong sulayan diri sa King James pod nga Biblia. 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 6, no? Mo ni example anang spiritual death, no? So mga tinahod nga tigpaminaw, no? Magtuon ta og ayos sa atong pagtuong Katoliko. Kay kung dili na tun-an ang atong pagtuong Katoliko, mahimo nga maanod-anod kita sa mga pagtulun-an nga kana bang makapabahin-bahin nato. Itong giingon ako sa miagi galin atong Sibya nga false informations divides us. Mga sayop nga mga impormasyon makapabahin-bahin nato. Muna nga dinhi sa atong tulmanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Ato gyung ipadayag diri ang orthodox teaching. But pasabot orthodox teaching kadto gyung teaching gyud original sa Christianity, no? Nga wala sambugi og kanang interpretasyon na sa tao, no? Mga igsoon na niya 1 Timoteo 5:6. Gingon diri. Now she that is a widow indeed and desolate, trusted in God and continued in supplications and prayers night and day. There is a verse 6. But she that liveth in pleasure is dead while she liveth. Mo ni ang byuda nga mapatuyangon, gitawag siya og patay bisan buhi pa sa lawas. Mo ni spiritual death. So mao ni ang gitumbok diri sa 1 Juan 5:16. Atong basahon din idayon nato nga 17 giingon. Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan dili sala nga musangpot sa kamatayon o spiritual death niya, kinahanglan magampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay, no?
Ato na lang idritso ang buot pasabot ani ikamatay sa impierno. So naay sala nga dili ikamatay sa impierno. Na klaro kayo no? Pero sa sumpay giingon, apan adunay sala nga musangpot gayud sa kamatayon sa impierno ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamualang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili musangpot sa kamatayon sa impierno. So, lig-on ga ining bersikulo ha, no? Duha ka bersikulo diri sa Biblia, mga tinahod nga tigpaminaw, nga nagtug-an nga dili man nagsama ang gibug-aton sa sala. Ngano man, kay naa may sala nga dili ika-impierno. Kanang kamatayon, spiritual death sa impierno. Naay kining kamatayon nga dili kining kamatayon nga impierno dili na gini matabang og ampo, di ba? Giingon diri apan adunay sala nga musangpot gyud sa kamatayon sa impierno, dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. So mo ni gitawag na tog mortal sin, ika-impierno sa tao. Pero naay sala nga dili ika-impierno. Naalang-alang asa man nato naibutang karon be kung langit rag impierno. So mo ni pangutanan nato sa mga dili katoliko nga nasupak anang pagtulunan sa purgatorio. Kung langit ra og impierno, asa man nato ibutang ang tao nga mamatay nga ang iyang sala nga nabuhat dili ika-impierno. Kay mo may gisgutan diri sa Biblia. Karon be. Kanang mga Kristiyano nga nagtuon sa Biblia unya langit ra og impierno mo ilang nahibaw-an. Kadtong mga tao nga namatay nga ang ilang sala dili ika-impierno, asa mas sila isbutang? Mo nay dakong dilema ron sa mga Kristiyano nga dili mo tuog purgatorio. Ano man? Kay langit ra yung langit na diretso veritas. Sa langit kay wa may pasudlon dito bisan dunay gamayng mansa. Nahanglan limpyo magyud. Di ba? Og mo kasala kag mortal, sigurado jud kag impierno. Pero nabitaw toy pangutana bitaw. Ingon nga, pero veritas, naa may mga Katoliko nga klaro kay itong dagko yung mga sala. Nya nganong ampuan pa man ninyo? Kay mo magigingon diri sa Biblia, ikaampo pa ng mga tao nga ang ilang sala dili ika-impierno. Mo giingon diri kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasalaapan dili musangpot sa kamatayon sa impierno, kinahanglan magampo siya sa Dios. Hinoon mga igsuon, atong iklaro ninyo ha, kining pag-purify, pag-inampu ay dili ni kung tuwa na ka dito sa estado nga kanang gitawag na to final purification. Dito kanang gitawag na sa katekismo og final purification. Pero bisan diri sa yuta naanay purgatorio diri. Pero dili final pa, kanang sa tanang gitawag na to partial part. Kanang atong pamayad-bayad sa atong sala, si Kristo nagbayad sa atong sala, pero ang consequence ana atong gihimo diri sa kalibutan kana atong mga sufferings. Di ba? Mugantos gyapon ta. Gipasaylo na ta, gilinisan na ta ni Kristo sa iyang kamatayon sa krus, pero ang consequence atong gibayran. Kana day atong mga sufferings. Kung musafir galita sa atong kinabuhi ron, pasalamat galita ana kay ang atong consequence gihinay-hinay na natog bahaya diri sa kalibutan pa. Ug dili na nato matiwas. Dili nato na matiwas, tiwaso na dito sa final purification nga gitawag sa Katoliko og purgatory. Mao na. Nya kining sala nga dili ika-impierno mo ni gitawag venial sin. Ikaampo pa. Panitan ikaw karon diya. Maingon ka nga iampo ko ba do iampo ka nako. Pero kung dili na matiwas ng imong mga venial sins sa buhi pa ka, dito na tiwason sa lain ng kinabuhi. Na man na diri kuan gipasabot mo na diri sa Mateo gali 12:32. Ato ning basahon nga Mateo 12:32. Nga naagay lugar o estado nga lahi
sa kining atong kalibutan o diri at present, no? Mateo 12:32 mga tinahod nga tigpaminaw. Ato ning basahon. Diba, no? Ang daghang kayong nagbasa sa Biblia, pero wala kaalinggat ani mga tekstuhas Biblia, no? Wala sila kaalinggat, ngano man. Ang usa man gud katinuhuan nga tukod-tukod lang og tao, dili ba original, mahikawan jud anang fullness of the truth. Dili man ta mo ingon nga ang ubang relihiyon walay truth na gihapon, pero kulangan lang. Manang gitawag na tug INC. Kay ang fullness of the truth naa ra gyud sa tinuhuan nga gitukod yun ni Kristo. Asa naman to? Dira day. Mateo 12:31. Ngadto sa 32. Therefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but blasphemy against the Holy Ghost shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Duha ka world ang gisgutan diri, kalibutan, no? Sabto na to niya. At present kining kalibutan ron. Punaip kalibutan nga gihisgutan nga lahi. Nga kung makasala kuno ka sa tao, mapasaylo ka, pero kung makasala ka sa Espiritu Santo, dili na kuno ka mapasaylo bisan ni ini nga kalibutan ug salain nga kalibutan. Nakani gitawag ni sa Katoliko kining lain diri, mao na ni kadtong linisanan o estado nga kung dili lang sala nimo mortal o dili sala nimo kanang sa sala sa Espiritu Santo o makabadbad pa ka diha, mabadbaran pa ka. Pero kung makasagi ka sa Espiritu Santo o kanang mortal sin, mga tinahod nga tigpaminaw, dili na gyud na. Di na gyud ka mapasahilo ana. So mao na then ato nang utana veritas niya kanang mga Katoliko nga klaro kay mga dagkog sala niya nganong iampo pa na nato. Well, wala man ta kahibalo. Only God knows all man. Kung kahibalo na ta kitang mga tao nga na impierno na to strapulano, nganong magampo pa man ta. Pero wala man ta gi-allows Ginoo nga masayod ana, kay siya ra may nasayod ana, kay siya ra may pinaka accurate gyud. Walay paltos nga huwes. Only God knows, kay siya ra may huwes, no? No. So both ipasabot mga tinahod nga tigpaminaw, kita wa man ta kahibalo nga gatong akong higala, ikaw mamasin lang ta nga oy basin tuwa sa purgatorio mo nang magkanunay tag-ampo nila. Dili man ta pagkasadon sa Ginoo na kayo man ta hibalo sa actual gyud nga estado nila. Kinsa may makasiguro ron be nga kanang imong higala nga ning panaw na laing kinabuhi nga tuwa gyud sa langit o tuwa ba gyud sa purgatorio, wala. Kay mura na pud tag huwes ana kung nakahibalo ta, di ba? Di ba? Dili tanan huwes. Ang Dios mo'y maghukom na to. So kita out of love mag-inom buhay gyud ta. Bahala na ang Dios anang mudungog ba sa dili, basta mag-inom buhay ta, act of love. For the benefit of kuan wa ta kahibalo, ang Dios na'y bahala ana. Basta expression of love bisan kinsa atong iampo. Ang kalag sa purgatorio mo atog yung ilitukon nga magpamisa ta kay mo man na pag-ampo man na, di ba? Para mabadbaran sila sa ilang mga venial sin. Na kung mortal gito, ang Dios ray bahala ana. Ibalo na ta nga dili gito sila malangit kay impierno magyud ang sangputan sa mga na-immortal sin. Pero kitang mga tao go di man ta kasiguro matag usan na to bisan pag nakita na to ng tawhana unsa iyang sala. Pero ang Ginoo ra gyud mo'y makahibaw gyud sa estado sa tao. Kaya man ta kahibalo nga sa nagali mga sitwasyon uban nga dako kay ilang mga sala pero sa wa pa sila namatay, nakapangayo sila pasahilo sa Ginoo. Di ba? Nabag-o sila wala lang takita na nya mayong kahukman na tuwa na sa impierno nga tuwa ra man sa langit o tuwa bas purgatorio, di kita kahibalo ana. So kita out of love
tungod sa gugma mo halad gyud tag pagampo bisan kinsa. Bahala na ang Dios ana. Kay kung kadtong tanan na atos las purgatorio, sigurado gyud silang malangit kay naaman na gihisgutan sa 1 Corinto, gipasabot man na sa 1 Corinto 3:15 nga naangkon ang sala, naangkon ang kaluwasan pero iagi sa kalayo. Di ba? Kanang 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 14 ngadto 17. So mao na ang tinahod nga tigpaminaw nga kung muingon ta nga walay purgatorio sa to pa walay linisanan. Gani na natoy pari nga very kuan kayo. Maayo kay mo explicar si wa ko malimot si Father Machado usa ka Italian priest. Nato siya series diya sa atong EWTN nga ako nagtanaw ko sa una ato sa owner galito. Pangitaan ninyo na iyang series about purgatory. Nindot kay iyang explanation. Kana ko nung purgatory, kung ato gyud ang supakon, ingon si Father Machado nga mura bagi undermine nato nga bisan gali ang gihimo ni Kristo nga pagpangluwas, that is purgatory. Kay ang purgatory gupusabot paglinis. Purge. Naman gina sa limot ko atong teksto nga si Kristo iyang gi-purge, nagilinisan ta sa atong mga sala. Pinagi siyang kamatayon sa krus. Ang purgatory mo man na paglinis. So ang pagluwas ni Kristo nato purgatory na kay gilinisan ta niya pero dili man good tanan good kita. Nga bisan nagluwas ta ni Kristo sa iyang kamatayon sa krus. Pero ang consequence man gud ana. Ang consequence kinahanglan bahiran nato. Siguro mo kung maglisod mo sabot ani basa mo libro about indulgence sa pagtuong Katoliko. Kay na may malibog ana, gilinisan na makatan ni Kristo, gibayaran na makaatong mga sala, nganong magbayad pa man ta? Di ba? Well, ang example ana, katong sa kaso gali ni David, sa kaso ni David, katong dako kay iyang sala, katong panapaw man siguro to kay iyang naibog siya sa asawa sa iyang sundalo. Unya para maangkon niya ang asawa sa iyang sundalo, iyang gipaunas gubat katong sundalo niya para mamatay, para maangkon niya ang asawa sa iyang sundalo si Bathsheba. Dako kay itong sala ni David. Unya ni sugid siya didto ni Nathan nga dako siya sala. Unya unsay giingon ni Nathan niya nga gipasaylo na ka sa Dios. Okay, nagbasol man to si David. Pero naay consequence ang putanan. Pero ang anak nimo mamatay. Gipasaylo kuno siya si David sa Dios, pero bayran gyapon niya kay kadtong kamatayon sa iyang anak. Di ba? Consequence ba? So, plus good na good sa kuan kanang pananglit sa atong balaaw diri sa yuta. Naa may mupasaylo na to. Atong higala. Pananglit. Kining ibang kining sakyanan, himot example kining sakyanan. Nakahigala nga naay sakyanan nga nabanggaan ang imong motorsiklo. Niya wala tuyua ba? Nangayog pasaylo imong higala, wa gud tuyua. Pero nadaot imong motorsiklo. Nangayog pasaylo imong higala, imong gipasaylo. Pero nagyapon kay bayaran ang damage. Pero pwede ba nga ikaw may mo gasto aning na guba sa akong motor? Ingon ana ang kaluwasan. Kung wala tong kamatayon ni Kristo sa krus, dili pod ni mo epekto ning atong mga kaugalingong mga responses, mga bayad-bayad. Importante gyud tong kamatayon ni Kristo. Kay ang iya man yung mga sala mo'y makapasaylo sa atong mga sala. Pero ang consequence, ang gibug-aton sa sala nga atong nahimo, bayran gihapon nato na. Hinana na ang pagtulunan sa kaluwasan. So mao na nga gipasaylo ta ni Kristo. Gipakamatyan ta ni Kristo. Apan ang gibug-aton sa atong sala mangwan gihapon ta mo hinay-hinayon nato na diri pagali kuno sa yuta gihinay-hinay na nato kana atong mga sufferings mo nang ako bitaw pagkasabot nako anang pagtulunan sa Katoliko ngayon ana kana di atong mga sufferings redemptive man day na ngano man kay kung dili kuno nato mahuman diri ang pagbayad atong mga damages nato nya
Dito man na sa laing kalibutan katong gisgutan sa Mateo 12:31-32. Nasa ato pa kung nag-antos ta og ayaw diri, so to pa daghan na kay tag nabayad ana. Di ba? Kay kanang mga sufferings na to mo man na purifying fire man na. So mo na kang mga santos bitaw dili mahadlok mag-antos. Di ba? Okay. Redemptive man na nga klases pag-antos. Although si katong kamatayon ni Kristo sa krus kumpleto to. Pero ang sangputanan manggod dili man guna dawat limpyo. Hindi na dawat limpyo. Ang sangputanan kinahanglan na hinayon na to nagpamayad-bayad. Kung dili matiwas diri sa kalibutan, dito na sa anang gitawag na tog estado nga linisanan, final purification of the elect. Muna sa katikisim, basa mo katikisim na diha ang official gyud nga definition sa purgatory. So, atong iklaro ha alang ni atong mga Katoliko pod nga wala pa pod kahibaloan Ang purgatorio, doktrina sa purgatorio actually gisugdan na nato diri pas buhi pa ta. Kana atong mga sufferings na mga kalisod unsa pa. Kaya itong mga binyal sin kinang madubag magyud ana. Pero sa nagkuon lagi makasa ka diha si imong isig ka tao nya gikiha ka, gipasaylo ka niya kay nga kagpasaylo pero ang damages imong bayran. Mo po natong mga sala alang mortal gyud hinuon abtan tas tong kamatayon adi gyud ta malangit ana kay di man gyud ta maadtos purgatorio. Kay ang tanang maimpierno na gyud na. Mao na nga ang chance nato kung mapurgatory ta binyal sinray na nato. Kay iagya man ta anang linisanan. Ganang hisgutan diya sa 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 14 ngadto 17. Kaluwasan na angkon pero linisan sa. So mga tinawod nga tigpaminaw wala naman tay igong panahon, no? So maybe sunod Domingo pohon kung dunay mga reaction atong kanang o mga pangutana ato ng tubagon. No? Kung ihatag ninyong cellphone number para makapangutana mo. Atong cellphone number 0906-335-6161. 0906-335-6161. Dahil mga tinahod nga tigpaminaw nata ipaapas din ninyong pahibalo, no? Diya sa ulingan wa mo kahibalo nga na ay eskwelahan diya alang sa mga bata, no? Muna ang atong ipahibalo ninyo kay naay ongoing nga enrollment diha sa alang sa atong mga bata, no? Ato ning basahon diri. Ang ngalan sa maong tulunghaan, Christ Mother Home for Child Learning. Yan diya sa ulingan di Polog City. Na atong ipahibalo ninyo nga ang enrollment nagpadayon, no? Ya. Di lang nako hiskuta ang mga 5 to 3 years old gibutang dire dayon. Kung gusto mo mang-inquire ani, text lang mo ani nga cellphone number sa Smart 0910-752-2265. Atong usbo ng Smart, no? 0910-752-2265. Dahil sa Globe 0916-366-8512, no? Globe 0916-366-8512. Amo na ang tulunghaan nga gihinganlan og Christ Mother Home for Child Learning. So, wa naman gyud igong panahon ng mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kining ubos nyo nga lagad no sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.